Sa ngalan sa atong abtik nga mayor, Eric S. Pahulyo, among dakong pagtahod o pagbati sa atoang lumulupyo sa lungsod sa Banawe, kung diin nagselebrar kita sa atoang annual Fiesta 2021 in honor of Saint Joseph ni Senior San Jose. Ang atoang pagselebrar sa fiesta, nagpakita kini sa atong panagiusa o panaghigugmaay alang sa atong kalambuan sa isig katawo o pamaagi na pod sa ngalan sa kooperatismo na mao'y nagdala sa atong kalipay sa atong lungsod. Ako manghinaot gayud nga atong ipadayon ang panagiusa og teamwork isip usa ka matanom. Sa makausa pa, Happy Fiesta sa Matalom 2021 and God bless to all Matalom.